and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina! Pang, wala ba ko kasuway kakahuyan, Pang? Ato ning buhatan, Pang, ha? Ganahan ka, Pang? Dali. Gaksa ko, Pang, Ping. Rose, Yes, Pang. Yes, Pang. Unsa man? nakasuway ka na pagkamatayon. Kalain sanang pangutanahan ni mo, Pang, uy. Kung wa ka makasuway kamatayon, mutilaw ka kaha. Serious ka, Pang? Serious? Tilawi ang kamatayon, ha? Ikaw ba? Kuya, walang tanim mo da. Imo gi-aplihan ang zippers imong karsones. Okay. Maluhod ko. Sandig sa auto, Pang. Sandig tayon. Pi, ipagawas na ako, ha? Unya. Muna akong kinaham. Nagkadugo noon ang itoy na. Goodbye, Rosalita. Tawagas Loloy, pasudla sa opisina. Padali ah! Sir, Sud. mura mag-serious kay kang nagtanaw ng... Saan na, sir? Files na? Hipusa to si Rosalita, Loy. Hipuson? Nga naman? Ayun man si Rosalita. Oh, tuwa sa iyang ipuyan, sir? Tos bukid. Kuha siya dito, ug ilabay, ug laing lugar. Ilabay. Lakaw na! Lakaw na, kaya ko importante kayong kitanaw. Sa ilabay, sir? Ikaw, Loy ba? Sir? Pura makagbago pa. Bahala nag-asa basta sa... Di lang sa akong yuta. Ha? Basta dili lang sa akong yuta. Di munggog ka, Loy da! Iya, sir. Karoon na yun, sir. Nindot yung agi ng bata. So, nakasuod na siya. Nagka-penetrate na siya. Ug under siya sa akong komanda. Ain maghang dapita. Ay, yun. Yun na yun. Agoy, paita. Ano man? Uy, Bigrobe? Guba man dagwe. Agoy. Wa kagay swerte, Rosalita. Mamatay kang wa katilaw namong mga matso. Nagplano man tataan ning bayhana nga kon matagbaw na si Sir mutilaw sabta. Wa na noon. Guba atong dagway ni mo day. Uy! Asam ka na to ni ilabay si Rosalita, ha? Sapal ba sa ubos, Loy? O, sapa lagi. Hala, Pre,
Itambog ninyo na siya sa sapa. Okay? Dos! At! Yes! Hi! Goodbye! Rosalita, baby! Tingnan mo sa kanting. May tao! May tao nga nakakita na to! Pangitaan ninyo! Dalian ninyo! May tao nga nagbakiro ani mga kanding. Nakalagang tingalay kay wa may nakitang tao. Dira! Dira! Na? Dira! Nakita ninyo? Dira! Dira! Muna ako! Hey man! Dira! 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 Oh! Dira! Ano midagan ka man? Unsa may mo nakita, ha? Wa man ko'y nakita, sir. O niya nga nung mitago ka man? Nadlo ko kay di ba mo taga din sa amo. Taga dinhi ka? O, sir. Tugan sa tinuod. May lain ka nakita gani, ha? Wala gi, sir. Kamu ramang tulo akong nakita, sir. O, sir. Kamu rin akong nakita. Buhiin na ninyo. Sige na ba yan? Sige na ba yan? Basta wa kay lain nakita. Wala gi taon, sir. Uy. Mupaulit ako, sir, ha. Sige. Pauli na. Salamat. Ako nga bukod akong makanding. Murag dili maayo dong, oy! Delikado, eh. Makitaan man gyud si Rosalita. Niya nakakita ng bata nato. Ani ata din ibabaw sa sapa. Di, natural, matumbok gyud ta. Bosa! Ikado kayo. Dong, ano kung baya ka? Kikinsi na ibaw. Mapresidente ka ba niya sa Pilipinas? Mura pa magbago ta ng trabaho, ah? Tanang mo! Sibat tayo na! Unsa na, Loy? Nalabay na, sir. Sige, magagawas ka na. Pero, sir, Nga naman, doon ay problema? may laing napatay, sir. Usa ka bata. Napatay mag-haarma safety mo. Aw, oo noon, sir. Ay problema. May pilion bata kung mahamutan tas kadelikado. Ang importante lang nga safety ta og dili madelikado. Bawa na diha. Oh, Sophie? Ngano ka? Naunsa ka? Ay, pastilan man ang yun eh. Tanawa rin ko kinignias newspaper manang. Oh, Tanawa. ngano man? Unsa man di ay dinhi? Unsa may ni adini? Oo, na sa Rosarita manang. Ay. Ginoo ko. Wa magdugay. Nagbayad sa iyang pagkataydor si Rosalita. Patay na siya. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!